Bye. Bye-bye. Relax Dante. Relax Dante mo. Oh, bye. Bye. Wala. Makaibaw. Inas siya guys. Ang amping dayha niya. Okay naman nagkuan langit, di naman siya ngit-ngit. Blow na kayo man. Muuli na si Auntie. Oh. Muuli na. Uban ko. Uban ko. Naog lagi diha kan di ko uban. Naog ba? Nawasan ako dito na ba? Purog lagi ko ila. Oh, pag jacket day kay tugnaw ba kay nang tagpila na dito day? 250? Ha? 250. Hala. 700. Kailan yung naluto? Ay 250 ra nga. Mahal naman na. Wala uli na at inday. Kadante. Uli na. Full ka. Dagbag po di mo. Dapat yung nagsuon dito sa siya. Ano di ay? Itong magnamong si Kabang. Kabang. Oh, murag si. Di si Kabang, si Kuan, si katong usa. Panda? Oh, si Panda. Karkabutan to. Gikuan magud to gi nang hibutan. Kani ko manhibutan, maniwa manhibut ini. Abe na pura kay Dante ni kung ano. Nahay ko diha sa akong buzzer bi. Pwedeng ato kus gawas bi. Okay naman ni ba siya nga kuan. Sit. Uban pagali mga iro idog pagali silang room. Pila ka tuig na ni Dante. Pila ka tuig na nakang dugayan ano. Kapit na mo 9 years old. 7 kasi una nga so ito 8 years old na ito. Mo 9 na sa tuig. Gilabay ra raban ni siya. Gilabay ra raban ni siya oh. Nya mura ning gi. Di naman ni siya iro go taon mo na. Pamilya na mo na. Nga iro. Labot ko no. Kani siya. Kung ano ni siya guys kanang di man ni siya yung kanang yung balahibo nga manglupa di man. Kay makasabot man ni. Mas makasabot pa gali ni kaysa tao. No? Ang tao gali di makasabot. No? Hi ka diha. Hi. No, di makasabot ang gumang tao no. Di ba? Oh, luuy naman naman na siya higdaanan. Naman sila kay baho guys. Gamay pa ko nga magdugali ni. Mamatay na lang ni yung mga kauban. Siya may buhi pa. Mama na yung survive na mo ni. Nya, nasalamat ka ni Ma'am Bitani. Dali kay labay ka ni Ma'am Bitani. Ni Ma'am Bisminda. Ni hala, agbag o para ba jud ni siya? Agbag mahaba sa nakasakay na spilignis ikaw. Gadalas bag. Uday. Agwat sunday. Ikon. Bye. Bye-bye. Relax Dante. Relax Dante mo. Oh, bye. Bye. Wala. Makaibaw. Hi guys, madung adlaw na tungtan guys. Kamera na dito dahil sa tubangan kay aron nang kalinaw atahang cellphone guys na. So salamat kaado dai sa advance nga regalo ni dyan sa from Germany. Salamat kay kadyo ko ni Ma'am Bitani diha sa Germany. So na ato na sang kuan guys sa atahang cellphone gamit. White lipstick, mapay hang itsura sa naong guys na.
nangayilo ag mata ag naong na sagdi laman ang naong nga guys, basta hiltira ta. So dari ta musuroy ta sa tuhang garden. Diya kanang kamong pakitin dahil na ni guys na munga na ning atong kamatis nga atong gibitay di diba. Diya kay kisig magadog hangin gabi natumba ning hanggi kuan na Oy, good morning mga inday-inday diha, Pidra. Kaano kay na miso na sa guys. Na junjun sa ni na yunyun sa mana. Na jat-jat sa kuan. Sud ka og kuan gabi ka nang unos pa nang tugsukan dron guys. Kung ngarita sa ang lampalaya sa guban wa pa na balot na naghana ka adto manggod guys di ma karinon ang dako adi na mga gagmay na apoy mga dagko to ato dako jud ka to sa jahat to sang poston ron kay sayang ka adto ani daghan ka adto guys daghan ka adto bunga atong ampalaya guys ani dako ka adto mao ni pagtunga diya kay kada adlaw man jud ko mo dari guys kada buntag kay man yung pakastahan ning mga kalabasa na mga bag-o ning tubo halo sa pakastahan gapo na sa gikastahan kariri kastahan na siya na og kani mga bag-o ning kuan wa pa na siya ma yun ay mga makita nato nga mga badji ato na siyang kastahan kinahanglan sa jupa ato na siyang nganaan. Pero naiuban nga di mo padadyon kay na hug di mo padadyon og diya na nagdari ag duha nga dako nang tato katong picture ni Gigi nawa na noon siya diya na panihan na lang patanga nagingana kay grabing dako adyo ning kubasaan patanga nato sa alalay basta murag mga 5 na sila. Tuwa, isa, duha. 3. Tuwa, ibabaw guys. Yung kita natin. Napa diri Pay duha dito. Napa dito ang dako di nanis janggi kuan. So atong ipatubag atong kamera guys. Ay dako na hananas janggi pakuanan pakastahan man mo to apoy duha dito to kani dako na ni kanang gialalayan ang punuan kay apa nang puston og kuan lagi kanang nitbag ay kani dako na jud kaadto na siya na hindi alalayan dyan na sila ng nitbag guys, mamalit pa kong nitbag yan sige taligsik nagatong talong guys, nagsugod na po siya pamunga makakita na yung mga sunod adlaw guys, naghan na siya bunga kani mga bag-ugi tanom na marita sa kuan naghuwat pa ko guys og kuan kanang mo announce tong municipal og gisay nakadaog kani herbisa na namon isang daghan pero nagyapoy daghan siya guys padung kuan pila ka kilo ang na harvest dani murag 6 na mga kilo siguro na nay mga bag-o na pud siya hantod nga mahuman jud na siya guys og pambunga makakuan na siya kanang mabuwang na kanang alisdan na so na ako gisugod og puli sa punuan di Diyan atong batong diya isa luwi kaya atong batong guys kay sunod magtanom ko hana diyang butangan og daghan kadyo nga kuan natay batong kang iban daghan na yung mga di na kita natin yung magibitay na ni mga sunod adlaw
magkugi ra jud tag pananong guys kanang makalipay kay lami nagmamungan na. To nagsugod na pud kanang landay kuno pud ning upo. Pakasta-kastahan day pud ni si Jam mura pud sa kubasa. Pero sa una wa man nakastahi. Bunga ra man si Jam. So ato ni sang pabalikan dari padung siya dito. Hey guys, gikan namin sa hardware ako naka-video-video to sa kikasagado og tugtog. Nag-inquire din mi og kanang pintura kay papinturahan dai ni Mambi ang amuhang kusina. Ja mo ditso mini papaidi nga tugdalagi kay niinit naman pod kay kuan kanang makipaglubong mi sa iyang tiyahin. Iyang tiyahin nga namatay. So kinahanglan nga makipaglubong mi. Kay tawag dito igsuon nya. Padung na mi dito guys. So da naming hardware guys na magunat ko nga ko. Ito ning testingan niya to ang cellphone nga bago. Unay paniud to. Napay daghang lingkuranan man. Na sa may urasan diyo nakasakay nang. Alpia. Alas 9 gri pasado. Traffic manggo. Una malagis Amanda Pids. Tek wala din ko yung dahil. Wala yung nagbantay ni Cristel. Maniod to ta, maniod to. Yan na ya. Ini besi mabuyan ha. Nakuro ka na. Ha? Nakuro na lang ka. Musa kay Rakuban ha? Okay. Mas laylay nung muna magkuhan na. Ha? Mas laylay nung magdalag motor. Pwede magpakpaya na. Eh, uli na mo. Dito suruan eh. Dito na mo? Oo.
kita namin yung smilit daw. Baklay lang ta. Baklay mo. Sige, baklay na mi. Baklay yung buto. Baklay na. Oh. Tara. Hindi mo ta pangag. Ay, wala mo ka pangag. Ako. Isod kayo sa agihanan. Asa man dapit ang ulo ana dapit diri.